Oh, first time na ako baya mo sakay. First time. Pwede siguro sila ni Maymay o ni GN? Or naay kuyugan si GN? Let's go! Ah, 250. Di, ganahan ko mo sakay, ganahan din ko mo try. Excited mag zipline? Excited? Excited? Ah, excited? Very, very? First time? Naong sa excited, be? Naong sa excited? Ako, ana lang, excited. Ana lang, naong. Pwede man, diba? Reaction. Excited? Wala kayo. Kana si Eunice, wala na. Kani si Kuya. Kuya, excited Kuya? Kuyaw? Ikaw Lord, first, pani mo sakay? Ah, parihata. Kani si Alo dron mo siya. Ay! Pre! Kuwat kay wala na helmet. Video mo na ako guys, ay kapiling ha. Ay, karon pa lang videohan na. Sika muna. Yes. Kamu sunod dito. O, kamu sunod. Kamu sunod kay videohan ta mo. Syagit mo. Di ko naman syagit si Maymay oy, pero Buwan na. Nagkurkurog na ng kamotron. Wala man. Kayo na ni pa? Ready na nalaan kay. Dapat na kita may sunod. Kamu. Sila na lagi. Ya, record na lang dyan. Ayaw lagi. I-start the record. Syagit load. Syagit load. I-video na ko dyan. Yeah. Tanawa di ko.
Oh, kani si ate si kuya. Hey! Ang chinilas, kup tiya. Kuhan, no? Oh, dungan. Ayaw mo kupot tiya sa kuan ha. Follow instructions. Follow instruction ha. Okay ate, okay ra kuya. Okay ra. Ano wal video diha makuha ni mas kuya, basi ikaw yung makuha. Basi ikaw yung makuha. Excited kuya? Kuyaw? Iya, first time na ba? First time. Syagit lang good. Hindi lang ako sakit. Syagit lang. Okay raman na. Dinom siya sa ating. I-on na natin. Tiil, kuya. Kuya Tiil. Ate, video mi di ate. I-on na. Taro nga ha, mabili na. O, kupti, kupti. Hindi mo nag-start akong kaya. Okay na lang. Kuya, okay ra? Okay ra, ate? Ate? Oh no. O, diya lang jud ha, hold ha. O, diya. Okay, ya, diya. Hold na, diya. Ate. Sige, sige. Oh. Ay, wag aliw si Jin. Stick to the air. Bye-bye. Bye. Wajud ni Syakit ang duha oy. Nakita You're up. first time ni mo Ner? First time. Sige Syakit. That's always the first time. Ah. Kulay ka. That? It's just like that? There's no in the back? Oh, there's. Is there? There's no in the back. Oh my god. Help. I don't want to do it now. Can do it. Yeah, to do it, yeah. Oh my god. Never mind. I can do it. Ako. Maybe you should have back and forth. Make it look like that. Dali, natagak. Natagak. Wa lagi. Paabot sa usa niya. Kumusta ang travel? Ako man eh. Good. Ako enjoy ko kay Hinay. Wa lagi imong cellphone. Na-enjoy na ko ang view. Kulangan ka og weight. Gaan kaayo. Wa lagi dali. Yung gibilin. Di sapaw ni sis sa kasel. Pas no. Bukat man. Wala, paspas kaayo. Basta bugat di ay paspas. Tanawa kung nagtagsa-tagsa mo kuya, huungot mo siguro. Wow. Let's go. Nindot. Na. Kasag to instinct.
Mana? Ato na mi dito sa pambot. Ana lang ba? Ana mura ra kag nagdaog ko ana. Kina. Ay. Yan lang video kay lubat ito. Lubat na GoPro. Selfie ba tayo? Ako suga day mo dagan eh. Ato ko ato dito ato bangan. Dara day nimo. Nara day na ako. Mingo na ni sila. Mau na ni sila. Wa man ni kuyog si Sky. Anak ka sa tubangan, di ba? Picture. Picture. Smile. Oh, kana. Alvin.